Mudangop kita kanunay sa Dios samtang may panahon pa sa atong kinabuhi. Dili nato hulaton ang higayon nga wala na tay panahon sa pagdangop ngadto sa Dios, sa pagpaduol ngadto sa Dios. Karon ang panahon, igsuon, nga kita makigsuod sa Dios. Karon ang panahon nga atong ipakita nga kita matinud-anon sa Dios. Mudangop kita kaniya sa kanunay, mupaduol kita kanunay sa Dios, atong lig-unon ang atong relasyon sa kanunay ngadto kaniya, tungod kay wala gayoy si bisan kinsa nga makatag-an og makasiguro sa atong kinabuhi, igsuon. Maong aron atong masiguro ang atong kinabuhi, mudangop kita sa Dios, makigrelasyon kita sa Dios, makigsuod kita sa Dios, makigiusa kita kanunay sa Dios. Isaiah 55 versikulo 6. Dangop sa Ginoo samtang may panahon pa, sangpita ninyo siya samtang siya duol pa. Buot pasabot, igsuon, nga kita sa kanunay mupaduol ngadto sa Dios. Kita sa kanunay musampit ngadto sa Dios samtang may higayon pa o may panahon pa sa atong kinabuhi. Tungod kay walay makasiguro sa atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi, igsuon, ato gayud nga ampingan. Sa pag-amping ni ana, kita makighiusa kanunay sa Dios. Dili nato hulaton ang panahon, igsuon, nga aduna na kita gibati sa atong lawas. Dili nato hulaton ang panahon, igsuon, nga duna na tay mga kaluyahon sa atong lawas. Dili nato hulaton ang panahon, igsuon, nga luya na ang atong lawas. Usa pa kita mo paduol ngadto sa Dios. Samtang mahigayon pa, igsuon, samtang lig-on ug baskog pa ang atong lawas, atong gamiton sa paghimaya sa Dios. Atong gamiton sa pagsimba sa Dios. Atong pasidunggan ang Dios sa kanunay. Kita sa kanunay mupaduol kaniya, mudangop kaniya, ug dili nato hulaton ang panahon nga halos dili na ta mapuslan. Usa pa kita mo paduol ngadto sa Dios. Karon ang panahon, igsuon, nga aduna pa kitay maayo nga panglawas. Aduna pa kitay sakto nga kalig-on. Aduna pa kitay maayo nga panghuna-huna, maayo nga tinan-awan, maayo nga kusog ug maayo nga kinabuhi. Ato kining gamiton sa pagpasalamat, ato kining gamiton sa pagdayeg sa Dios. Samtang ang Dios duol pa sa atong kinabuhi ug samtang may panahon pa, mudangop kita kanunay kaniya. Aron ang atong kinabuhi nining kalibutan dili gayud masayang ug ang Dios sa kanunay mahimuot kanato. Maningkamot kita sa kanunay nga kita magpahimuot kaniya ug wala tay laing dangpan sa atong kinabuhi kundili ang Dios lamang. Amen. God bless sa tanan.